Pagampo kang San Roque sa adlawng tanan. Maluluyon uyamot nga Dios Ginoo ug Amahan nga mahigugmaon. Gihatagan mo kami og tambal sa among balatian diha kang Senior San Roque aron tungod sa iyang panabang kalag ug sa lawas. Nagapasalamat kami kanimo tungod sa mga bertudes nga gihiyas mo kaniya, kay siya ang among dangpanan nga tambal sa mga sakit nga mananakod. Ipaiway mo kanamo ang mga sakit nga mananakod o Amahan nga mahigugmaon, nga tungod sa mga pahanungdan sa imong matamis uyamot nga anak, ug tungod sa mga bertudes ni San Roque nga among langitnon nga tambal, ingon man giampo namo kanimo ang Santa Iglesia Katolika, ang Santo Papa nga Pangulo niya, ang mga haring Kristiyanos, aron magpadayon gihapon sa pagsilbi kanimo ug dili binunyagan, managbalik ug moila kanimo. Ingon man, luwason mo ang mga kalag sa purgatorio ug ang mga anaa sa salang mortal, aron mahigawas niya ang hilo nga infernohanon sa mga sala. Aron kaming tanan mubati sa katamis nining langitnon nga tambal, ug moabot ngadto kanimo tungod kaniya ang dayon nga katamis dito sa langit. Amen. Amahan mo nga naa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot kanamo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo maanaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Amahan namo nga naa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot kanamo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw, pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunoa luwasa kami sa tanang dautan. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo maanaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Amahan namo nga naa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot kanamo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon mo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala, sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunoa luwasa kami sa tanang dautan. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo maanaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.
Sa ngalan sa Amahan, o sa Anak, o sa Espiritu Santo. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gagong sa Dios, ug ang panaghiyusa sa Espiritu Santo, manaa kininyo. Maana usab kanimo. Mga igsuon, maghinulso kita sa atong mga sala, aron maandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Kaluy kami Ginoo, Kay nakasala kami, Ginoo, ipakita kanamo ang imong kaluoy, Ginoo. ug luwas sa kami. Kaluyan uta kita sa Dios nga makagahom sa tanan o pasayloon sa ato mga sala. Dadon uta kita niyang ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Mag-ampo kita. Ginoo, patalinghog ang among mga pag-ampo aron moabot ang imong ebanghelyo sa tanang mga tao. Ug aron kami nga naluwas pinagi sa imong pulong, mahimong imo mga anak sa buhat ug sa ngalan. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari ban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinudlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Usa ka gabi niana, pinaagi sa panan-awon, ang Ginoo miingon kang Pablo, ayaw kahadlok pagpadayon pagwali, kay ako naguban kanimo. Walay makapasipala kanimo, kay daghan sa mga taga-dinhi nagtuo kanako. Busa si Pablo nagpabilin didto, sulod sa usa ka tuig ug tunga, ug gitudluan niya ang mga tao sa pulong sa Dios. Sa dihang si Galio mauna ang Romanhong gobernador sa Grisya, naghiusa ang mga Hudiyo ug gidakop nila si Pablo ug gitaral sa hukmanan. Miingon sila, kining tawhana nagdani sa mga tao pagsimba sa Dios sa paagi nga supak sa atong balaod. Konta si Pablo, miingon si Galio sa mga Hudiyo, kung siya nakalapas pa sa balaod sa lungsod, tabangan ko unta kamo, apan kay mahitungod man kini sa mga pulong ug mga ngalan ug sa inyong kasuguan, kamo ang angay mo husay ni ini. Dili ako maghukom ni ining mga butanga, ug sila iyang gipagula sa hukmanan. Unya ilang gidakop si Sostenes, ang pangulo sa sinagoga, ug gikulata at ubangan sa hukmanan, apan wala kinitagda ni Galio. Sulod sa daghang mga adlaw, si Pablo nagpabilin sa Korinto, uban sa mga kaigsuunan. Unya mibiya siya kanila ug milawig kuyog ni Priscilla ug Aquila, paingon sa Syria. Sa wala pa siya mugikan, naghimo siya panaad dito sa Sincria ug nagpaupaw siya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Salmo responsorio. Ang Dios maoy hari sa tibuok kalibutan. Ang Dios maoy hari sa tibuok kalibutan. Kamong tanang mga tao, pamakpak kamo, singgit kamo sa Dios sa singgit sa kalipay.
Kay ang Ginoo ang labing halangdon, ang katahaan maoy dakong hari sa tibuok kalibutan. Ang Dios mao'y hari sa tibuok kalibutan. Kay hari sa tibuok kalibutan mao ang Dios. Awiti siyag mga awit sa pagdaig. Ang Dios nagahari sa tanang kanasuran. Ang Dios nagalingkod sa iyang balaan nga trono. Ang Dios mao'y hari sa tibuok kalibutan. Misaka ang Dios sa iyang trono taliwala sa mga singgit sa kasadya. Ang Ginoo taliwala sa mga tingog sa trumpeta. Awitig pagdaig ang Dios, awitig pagdaig. Awitig pagdaig ang atong hari, awitig pagdaig. Ang Dios mao'y hari sa tibuok kalibutan. Ginomanaa kaninyo. Mana usab kanino. Kinotlogikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Sa Jesus mingon sa iyang mga tinunan, sultihan ko kamo, maghilak kamo, magbinatay. Apan malipay ang kalibutan, mag-uol kamo, apan mahimong kalipay ang inyong kaguol. Kung ang usa ka babae hapit na manganak, mag-uol siya, kay miabot naman ang iyang takna sa pag-antos. Apan inigkatao sa bata, malimot siya sa iyang mga pag-antos, kay nalipay man siya nga nataw ang usa ka bata. Mausab kining mahitabo kaninyo, karon nag-uol kamo, apan makikita ra ako kaninyo pag-usab. Kung malipay unya ka mo pag-ayo, kalipay nga walay makaagaw gikan kaninyo. Inigabot na itong adlaw, dili ka mo mangayo kanako bisag unsa. Sultihan ko kamo, ang amahan mo hatag kaninyo bisag unsa inyong pangayoon kaniya sa akong ngalan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Nagahiskot ang Ginoo nga ang iyang mga tinunan maghilak o magbinatay, nga mag-uol sila, apan kini ilang kaguol mapulihan kini kilipay. Ang iyang gisgutan mao ang iyang pagbalik ngadto sa samahan, mao ang iyang pagbiya sa mga tinunan. Natural mag-uol sila, maghilak sila, tungod kaingon sa nawala kanilang Ginoo. Apan kini maong kagul, kini maong ilang paghilak, mapulihan kini kilipay, kaligi ipadala samahan pinagisanak ang Espiritu Santo. Gani gitawag kini siya ang maglilipay. Manlalaban, maglilipay, maghupay, o kini maong Espiritu Santo mag-uban sa iyang mga tinunan, sa iyang katawan, sa simbahan, kung magiya, magatutol sa matag usa diha sa pagtuman, sa mga kasuguan o mga balaod sa Ginoo. Nya nagahiskot usab sa ulahing bahin sa Ebanghelyo, nagaingon ang Ginoo, mao kining mahitabo kaninyo apan nag-uol kamo, apan makikita ra ko kaninyo pag-usab og malipay unya kamo pag-ayo, kalipay nga walay makaagaw gikan kaninyo. Makikita pag-usab kanila ang Ginoo. Kano sa man kini mahitabo?
wala pa kini mahitabo, apan umaabot kini maong panghitabo, din mo balik siya. Apan diha siyang pagbalik, siya maghukom sa matag usa. Mubalik kita, ang Espiritu Santo maglilipay, nagagiya, nagatutol, nagadasig sa iya mga tinunan sa matag usa, sa pagtuman, pagsunod sa mga balad o mga kasuguan. Unang tao, nagatuman nining tanan sa pagbalik sa Ginoo, kay moatubang man ang matag usa sa Ginoo aron hukman kalipay ang pagbation ni bisan kinsa nga nagatuman o nagasunod sa mga balaod sa Ginoo, linamdagan sa Espiritu Santo. Unya kining kalipay, giingon kalipay nga walay makaagaw gikan kaninyo. Makaagaw ni bisan kinsa kay kini mao kini hingpit nga kalipay. Kay lagi magdalaman kini sa tao ngadto sa kamayaan sa gingharian sa langit. Magol sila, apan kini mong kugol mapulyag kalipay. Kaya lagi si bisan kinsa nga magatuman magasunod sa Ginoo, sa iya mga balaod, sa iya ng pagbalik, iyamang paghukman, kinsa kato nagatuman ini ganti ang madawat, kalipay dito sa gingharian sa langit. Magkanaunayon sa mga kasuguan sa Ginoo nga nagtawag kanato as pahiguma sa tanang mga tao, atong hiusaw ng atong mga pag-ampo uban ni Jesucristo nga atong Ginoo, ug mayon kita, Ginoo, itugyan kanamo ang imong espiritu. Ginoo, itugyan kanamo ang imong espiritu. Nga ang espiritu sa kusog mabatunan na kanamong tanan, nga nagkinahanglan ang pagsaksi sa paglaom, mag-ampo kita. Ginoo, itugyan kanamo ang imong espiritu. Nga ang espiritu sa gahom mabatunan ni adtong gilutos tungod sa pagsunod sa ilang mga konsensya o sa pagbarog sa ilang katumod, mag-ampo kita. Ginoo, itugyan kanamo ang imong espiritu. Nga ang espiritu sa kahayag mabatunan ni adtong wala pa makailas sa Ginoo ug niadtong napakyas sa pagsunod kaniya, mag-ampo kita. Ginoo, itugyan kanamo ang imong espiritu. Nga ang espiritu sa kahayag mabatunan ni atong wala pay kabangkaagan kaniya ug kadtong mga gikumpirmahan, mag-ampo kita. Ginoo, itugyan kanamo ang imong espiritu. Nga ang espiritu sa gugma mabatunan kanatong tanan uban kang Father Bas Oxtero, pinaagi sa among aktibong paghilambigit sa among gagmayng simbahanong katilingban, mag-ampo kita. Ginoo, itugyan kanamo ang imong espiritu. Nining tuig sa ekumenismo, pakigdialogo sa mga nagkalanlaing kinuuhan ug sa mga lumad nga unta, makita nato ang atong kahiusahan diha sa pagtuo sa usa lamang ka Dios, mag-ampo kita. Ginoo, itugyan kanamo ang imong espiritu. Ginoo Hesus, ibubo ang imong balaang espiritu sa kalibutan ug sa among simbahan. Itugot nga mag-una ka kanamo padulong sa among gilauman ug tamay kami sa pagtukod ug kaugmaon uban kanimo, kay ikaw mao man ang among Ginoo hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Amen.
Mga igsoon, pag-aampo ka mo ron ng ako ginyong sakripisyo, dawaton ta sa Diyos samahan, makagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O ginodawata nga maluluyon ang mga halad sa imong banay, aron ubos sa imong panalipod, dili unta mawala ang mga gihalad, kundili moabot hinungdan na sa mga gasa nga tiunay ug tunhay nga imong gisaan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang ginumanaa kininyo, Mahana usab kanimo, ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunay makagahom sa tanan. Angay matarong gayud nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon. Apan nila pinagayud kano sa si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kay siya pinagis pagtungyan siyang lawas dito sa krus, naghalad sa hingpit nga sakripisyo nga mo'y katumanan sa tanang sakripisyo. Sa paghatag niya siyang kaugalingon nga na kanimo alang sa among kaluwasan, nagpariyag siya nga pari altar ug kordero sa Dios. Tungod nini, uban sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagmaya ang tibok kalibutan. O usab ang mga anghel sa kalangitan, niduyog pag-awit sa imno si maghimaya, niya sa way hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, husana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, husana sa kahitasan. Santos ikaw ang Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalangin mong espiritu aron pagsantos ni ining mga gasa aron may mo kinialang kanamo nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siyang paano, mipasalamat kanimo, mipikas o mihatag nini ngadto sa iya mga tinunan o miingon. Dawata kini ninyo nga tanan o kana, ay kini mao nga akong lawas nga itugian alang kaninyo. Sa samang pagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinunan og miingon. Dawata kini og panginom ka mga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo. Sa bagog tunay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyong alang sa tanang mga tao, aron na mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalig ngan. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Kristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niningpan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kaimo kaming giisip ka ngayan nga moatubang o moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkayo sa diha sa Espiritu Santo. Inamdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco among Papa, ni Patrick Daniel among Obispo, o sa tanang mga pari. Inamdumi sa among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila kag tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy ikaming tanan, himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay,
uban ni Maria, ang inahan, nga ulay sa Dios, uban ni San Jose yang bana, uban sa mga apostoles, uban ni Santa Rita, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daigon, ug amo ikaw nga himayaon. Pinaagi ni Jesucristo, imong pinagi kaniyawan kaniya og diha kaniya, gihatag na kanimo magigahom nga mahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo. Ang tanang dungog og himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Karon mag-aampo kita sa bahan, atong gamito na mga pulong, nga gitudlo kanato sa atong manunobos. Amahan namo nga naa sa mga langit, pagdaigo ng imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, magpasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo, ug dili mo kami itugyan sa panulay. Hinunua, luwasa kami sa dautan. Magayo kami kanimo, Ginoong, imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahumog ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, nga kung kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang amo mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, o sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw kayusa, ikaw nga buhi og hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. At ipakita ang atong panginigsuon, nagdait manaa kaninyo. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini mao kuraro sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, mulahan nagidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo. Sa ka-espirituhanong pagkalawan. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaas sa labing balaang sakramento. Gigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental. Kumari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-aniya ka uban kanako, ug himpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen.
Mag-ampo kita. O Ginoo, bantay pinagi sa magkanaw na yung gugma, ang imo mga tinubos diyan ni Kristo, aron ang naluwas pinagi sa pagpasakit sa imong anak, maglipay kanunay sa iyang pagkabanhaw. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Orasyo Imperata para sa novel coronavirus. Dios among amahan, nisangpit kami kanimo, niining panahon sa amuang panginahanglan, nga unta mapanalipdan mo kami, batok niining hulga sa 2019 novel coronavirus, nga mikalas na sa pipila ka mga kinabuhi sa among kaigsuunan, ug nahiagom sa kadaghanan. Nangaliw po kami sa imong grasya, alang sa mga tao nga gitahasan sa pagtuon sa hinungdan ining maong virus, nga nagdala sa makalilisang nga sakit. Giyahi ang mga kamot, ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga doktor nga nag-alima sa mga masakiton, subay sa ilang katakos, ug dinuyugang sa gugma ug kaluoy. Kanila usab nga mga kawan lokal ug nasudnong pangagamhanan, ug kanilang mga pribado nga mga ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Mahatagan unta sila sa imong Dios nung lamdag. Nangaliw po usab kami kanila nga nahiagom sa maong epidemya. Ang kapiskay sa ilang panglawas. Itanyag kanamo ang grasya, nga maghayusa kami sa pagbuhat, alang sa kaayuhan sa tanan, ug pagtabang sa mga nagkinahanglan. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyanos, iampo mo kami. San Rafael Arcangel, iampo mo kami. San Roque, iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, iampo mo kami. San Pedro Calungsod, iampo mo kami. San Pablo Apostol, iampo mo kami. Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagahom sa tanan, ang Amahan, ug ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Atong nagikahalad ang Santos nga Misa, atong dadon ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios. Salamat.